Brad G. Carlo Badinas. Pakighisgot na usab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa atong simbahan nga Katoliko, mga igsuon. Magtuki na usab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa ato ang simbahan nga Katoliko. Hinaot nga naa mo sa kapiskay sa panglawas. Duna kamoy mga pangutana mahitungod sa pagtulunan sa Katoliko, mahimo kamo maka salmot pinaagi sa mga comment, no? I-type lang inyong mga pangutana ug ato kanang tubagon, mga igsuon, base gyud sa gi nakasulat, no, base gyud sa nakasulat sa balaang kasulatan ug sa panudlo sa atong simbahan. Kung duna kami mga pangutana mahitungod sa pagtulunan sa simbahan nga Katoliko para sa mga dili Katoliko nya, kamong mga Katoliko, kita mga Katoliko, kung duna kami mga pangutana, ipangutana lang dinhi sa ato ang Facebook Live kay ato nang tubagon base gyud sa panudlo sa base gyud sa nakasulat sa Biblia ug sa panudlo sa simbahan. Mga igsuon, nausab ko karon aron maghisgot na usab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa atong simbahan. Og ang tumong nato niini mao ang atong programa, ang tumong nato og tuyo nato niining programa mao gyud ang pagpatin-aw, no, pagpatin-aw sa atoang mga pagtulunan para niadtong mga tao nga medyo naglibog. Nalibog sila mahitungod sa atoang mga pagtulunan. Ang tumong nato og tuyo nato niining atong programa mao ang pagpatin-aw mahitungod sa ato ang pagtuo nga Katoliko. Kung naa ba ni sa Biblia o wa ba ni sa Biblia. Mao na, mga igsuon. Kay daghan karon nga mga siktang Protestante karon. Daghan kayo nga mga laing relihiyon karon, mga igsuon, nga nagkahiusa sa pagpangatake sa ato ang simbahan nga Katoliko, mga igsuon. Mao na, mga higala. Mao na nga kining mga laing relihiyon, bisag lain-lain ni silang doktrina, ang Baptist laing doktrina sa Saksi ni Jehova, ang Saksi ni Jehova laing doktrina sa Sabadista, pero bisag managlahi ni sila doktrina, bisag managlahi ni baruganan, pero kining mga sektaha nagkahiusa ni sa unsang pamaagi? Sa doktrina dili, sa doktrina dili. Nagkahiusa ni diha sa pagpangatake sa simbahang Katoliko. Bantay ka, ang Saksi ni Jehova, Sabadista, Baptist, bira. Bira gyud maayo taman sa ginhawa, birag maayo. Birahan nila ang Santa Iglesia Katolika Romana. Mao na, mga higala, nga kining mga laing relihiyon, bisag managlahi ni sila baruganan, naglahi ni sila doktrina, pero nagkahiusa ni sa pagpangatake sa simbahang Katoliko. Niya sa dili pa nato sugdan ning atong programa, mga higala, ato sa ning ablihan sa hamubo nga pagampo kining atong programa. Manguros ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo naa kas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon sa langit. Ang kalon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, mga higala, no? Mayong pagtan-aw ni Rindon Bragat, pareho lang mo Domingo. Oh, pareho lang kuno mi Domingo. At least nagkapareha mi sa Domingo, no? At least nagkapareha mi sa Domingo. Pero kamo nagkapareha gyud mo, no? Nagkapareha gyud mo sa inyong pagkasiktang sulpot. Ah, di ba? Mata pa rin Bragat, pareho lang mo Domingo, pareha mi. Pareha mig Sabbath. Domingo ilaha, Sabadista, Domingo, ay, Sabadista, Domingo ang mga Protestante, Baptist, Domingo, pero kamong mga laing relihiyon, nagkapareha mo diha sa inyong pagkasiktang sulpot. Mao ra gyapon na, no? Mao gyapon. Oh, sagdi lang balag nagkapareho mi sa mga Protestante, diha ra man na sa Sabat. Sa Sabat, Domingo ilahas, Domingo pud mo ah. Oh, diha ra mi nahimong pareha diha sa pagkadunay, sa pagka mupahulay mig Domingo. Nakapareha mi, pero kamong mga laing relihiyon, nagkapareha gyud mo diha sa pagkasiktang sulpot. Ang Baptist, siktang sulpot. Saksi ni Jehova, siktang sulpot. Sa Badista, siktang sulpot. Ah, pareha ra mo siktang sulpot, no? Pero kami, kaming Katoliko, matod pa ni Rindon Bragat, pareho lang mo Domingo. Ah, nagkapareho lang mi diha sa pagkangalan nga among Sabat Domingo, no? Pero wa mi magkapareha diha sa pagkasiktang sulpot, kay di man mi siktang sulpot. Kami man gyud ang tinukod ni Kristo. Basi gyud mabasihan gyud nimo, mga higala, diha sa Biblia ug sa mga dagkong referensya. Katoliko mao ra gyud ang simbahan nga gitukod sa Ginoo. Karon, mga higala, maayong pagtan-aw ni Jude Michael, akong amigo Brad Michael. Salamat sa imong pagtan-aw, Brad. Maayong hapon. Mga igsuon, ang atong hisgutan karon, mga higala, no? Mahitungod ni ining Dios nung kaluoy sa Ginoo. Mahitungod sa Dios nung kaluoy sa Ginoo o divine mercy sa English. Kitang mga Katoliko, mutuo gayud kita nga kadtong private revelation nga gihimo sa Ginoo ngadto sa iyang alagad nga si Sister Faustina. Ha, kapamilyar mo ani, mga higala? Kini? Kapamilyar mo ani? No? Divine mercy. Mo ni. Kapamilyar mo? Pinaagi ni ini, mga igsoon, pinaagi ni aning bayhana si Sister Faustina, si Sister Faustina Kowalska, no? Congregation of Sister of All of Mercy. Kini si Sister Faustina, mga higala, gipakitaan siya sa atong Ginoong Hesus Kristo, mga higala. Kita mga Katoliko, motuo ta ani. Kay di man ta sama sa laing relihiyon nga Biblia ra tayo saligan ba. Kung wa sa Biblia, di natuhuan. Mao na kitang mga Katoliko, kining akong giwali ron, para gyud ni sa atong mga higalang mga Katoliko. Mutuo kita, mga igsuon. Ngano nagpakita man si Ginoong Hesus Kristo ngadto sa iyang alagad nga si Sister Faustina? Nganong nagpakita man ang atong Ginoong Hesus Kristo? Kay gusto ipadayag ni Kristo, mga higala, ang iyang dakong kaluoy sa mga makasasala. Mao ni, mga igsuon, mao ning bayhana, mga higala, nga gipakitaan sa atong Ginoong Hesus Kristo. No? Si Sister Faustina Kowalska. Dihang nagpakita niya ang atong Ginoong Hesus Kristo, mga higala, mao ni ang porma sa Divine Mercy, pictures Divine Mercy. Dihang nagpakita ang atong Ginoong Hesus Kristo, mga higala, ngadto ni Sister Faustina. Wa gyoy laing mensahe nga gihatag. Wa gyoy laing mensahe nga gisulti sa atong Ginoong Hesus Kristo ngadto kang Sister Faustina, nga kinahanglan isabwag ang Dios nung kaluoy. Kanang Dios nung kaluoy, mga higala, o divine mercy, mga igsuon, mao kana ang last, mao kana ang katapusang kaluoy sa Dios nga iyang ihatag sa tao inig adlaw sa paghukom. Ngano mang naay Dios nung kaluoy, mga higala? Kay ang Dios, mga higala, puno sa kaluoy. Puno sa gugma. Dili siya buot nga ang makasasala maimpierno, mahitambog ngadto sa impierno. Mao na tungod sa kadakong kaluoy sa Ginoo, mga higala, tungod sa iyang great mercy, tungod sa iyang dakong kaluoy sa atong Ginoo, mga higala, dili gyud siya buot nga ang tao, mga higala, maglangoy-langoy dito sa impierno tungod sa dakong kaluoy. Mao bitaw, mga igsuon, nga gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan. Nganong na? Tungod kana sa gugma sa Ginoo. Tungod kana sa iyang kaluoy. Kay wa may gugma, di man mugawas ang gugma kung way kaluoy. Mao na kung atong basahon ang balaang kasulatan sa Juan Kapitulo 3 versikulo 16, ang balaang kasulatan nagkanayon. Atong basahon ning balaang kasulatan, mga igsuon. No? Naa sa Juan Kapitulo 3 versikulo 16, nagkanayon dinhi. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Nakita niyo, mga higala? Inyo nakita? Tungod sa kadako sa gugma, tungod sa kadako, oh, unsay gingon dinhi? Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Kadako anang kalibutan? Ang buot pasabot anang kalibutan, mga higala, dili nang kalibutan nga earth. Kanang gipuy-an ro nato ba, dili. Ang pasabot sa kalibutan mao ang katawhan. Buot pasabot, kadako sa kalibutan, kadaghan sa tao sa kalibutan, mga higala, gihigugma sa Dios ang kalibutan, mga higala. Kanang kalibutan, dako man gyud kay ng kalibutan. Pasabot, perting daghana nga mga tawo, mga igsoon. Laing pinulungan, laing rasa, laing pagtuo, gihigugma sa Dios ang kalibutan, mga higala. Pero tungod sa kadako sa gugma sa Dios sa kalibutan, unsa iyang gihimo? Iya gyung gipadala iyang bugtong anak. Tungod sa iyang love, tungod sa gugma sa Dios, iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong. Iyang gipadala aron unsa man? Aron magantos, aron mamatay sa cross, aron ang kalibutan maluwas, mga higala. Mao gyud ang tumong nganong iyang gipadala iyang anak, aron ang katawhan, mga higala, iyang luwason, aron dili malaglag sa impyerno. Sa ato pa, tungod sa gugma sa Ginoo. Kay tungod kay duna may gugma ang Ginoo, meaning dunay say kaluoy. Ug kanang kaluoy sa Ginoo, mga higala, mao na ang divine mercy, dakong kaluoy. Tungod, mga igsuon, si Sister Faustina, kining bayhana kini si Sister Faustina, mga higala, gipakitaan siya, mga igsuon, nagpakita kaniya ang ato ang Ginoong Hesus Kristo, mga higala. Ang gisulti sa atong Ginoong Hesus Kristo, mga higala, nga kinahanglan gyud nga ang tao mudangop sa iyang kaluoy o iyang divine mercy. Unya kini dayng divine mercy, mga higala, kining divine mercy mao diay ni ang katapusang kaluoy nga ibubo niya sa tao inig hapit na ang adlaw sa paghukom. Samtang karong panahona wala pang adlaw sa paghukom, wa pa mobalik ang atong Ginoong Hesus Kristo, kitang mga tao huyang man gyud ta. Makasala man gyud ta bisag unsaon natong pagbinuotan, bisag unsaon natong simba, bisag unsaon natong ampo, di gyud kalikayan nga kita mahug gyud ta sa kasalanan. Tungod kay tao ta, dili ta perpekto, higala, makasala gyud ta. Mao na the more nga kita makasala, makadawat gihapon kita sa pasaylos Ginoo tungod lagi sa iyang kaluoy. Bisag unsa pa nimo, bisag mugara pa kas pagpakasala, kumpisal ka, pasayloon gyud kas Ginoo. Ang Ginoo di gyud mapul-an nimo, mga higala, sa pagpasaylo sa imong sala. Ang Ginoo di gyud mosalikway kanimo, mga igsuon. Bisag unsa pa nimo kadako sa imong sala, di gyud ka isalikway sa Ginoo. Ngano man? Tungod ra gyud sa rason, tungod kay ang Dios napuno sa kaluoy. Tungod lagi sa iyang divine mercy. Pero bantayi, mga igsuon. Bisad ang Ginoo, mga higala, puno sa kaluoy, bisan ang Ginoo manggiluluy-on, pero ibutang sa atong hunahuna, ang Ginoo maghuhukom usab. Ang Ginoo maghuhukom. Busa kay bisag napuno siya sa kaluoy ug gugma, pero ang Ginoo maghuhukom. Siya mo imuhukom natong tanan. Tanang mga tao, mga igsuon, bisag unsa pa nimo kakwartahan, bisag unsa pa nimo kadato, bisag unsa pa nimo kasikat, mo undergo jud ka sa iyang paghukom. Muagi gyud ka niya sa iyang paghukom. Tinuod, ang Ginoo gugma. Ang Ginoo manggiluluy-on sa nga tanan. Dako siya kaluoy sa makasasala. Pero ayaw kumpiyansa, mga higala. Bisag dako pa siya kaluoy, pero timan-i maghuhukom ang Ginoo. Maghuhukom. Naa ba na sa Biblia nga ang Ginoo maghuhukom? Naa. Mabasa ka na, mga igsuon, sa Santiago, mga higala. Naa ka na sa Santiago nga ang Ginoo mao ra gyud mohukom sa tao, mga higala. Naa na sa Santiago, mga higala. Ato ning basahon. Dara. Ang Dios ray makahatag sa balaod. Ha? Balaod ug maoy mohukom. Siya lamang ang makaluwas, ha? Siya lamang ang makaluwas ug makalaglag. Si kinsa ka man nga maghukom sa imong isig katawo? Santiago 4:12. Sa ato pa diay, mga higala, nga ang Ginoo, ang Dios ra gyud mo'y mohukom kanato. Ako, ikaw, kitang tanan tao ra ta, di ta, wa tay katungod nga mohukom sa isig katawo. Ay paghukom sa imong isig katawo kay kanang paghukom dili na imuhang duty. Dili na imong trabaho ang paghukom sa imong isig katawo. Kay mismo ikaw moatubang ka sa hukmanan sa atong Ginoo. Mao na, mga higala, dili trabaho sa usa ka tawo nga manghukom sa iyang isa ka tawo nga kanang tawhana di gyud na maluwas. Wa kay katungod niya na, igsuon. Kay ang trabaho sa nato dili ang paghukom. Dili paghukom. Kay walay laing muhukom natong tanan. Tanang katawhan tibuok kalibutan, bisag diin ka suok sa kalibutan, mo undergo jud ka sa paghukom sa Ginoo. Tinuod ang Ginoo napuno sa gugma, napuno sa kaluoy. Apan ayaw kumpiyansa, igsuon. Ayaw kumpiyansa. Ang Ginoo maghuhukom. Busa kay maghuhukom man ang Ginoo, bisag unsa pa na kagamay sa imong sala, paninglan gyud ka, igala. Paninglan ka sa Ginoo bisag unsa pa na kagamay sa imong sala. Kay tungod ang Ginoo maghuhukom. Kung bisag nakabuhat lang ka gagmayng sala, duna gyud silot ihukom sa Ginoo nimo. Silot, pero agad ra pod sa sala nga imong nahimo. Kung gamay rang sala imong nahimo, paninglan ka sa Ginoo. Hukman kaniya, mga higala, sa paagi pod nga hukom nga gamay. Inana, mga igsuon. Tinuod ang Ginoo napuno sa gugma, napuno sa kaluoy bisag unsa pa nimo ka makasasala. Dili ka niya isalikway. Makadawat ka sa iyang pasaylo tungod kay ang Ginoo manggiluluy-on. Pero timan-i, bisag manggiluluy-on ang Ginoo, mga higala, napuno at bisag manggiluluy-on ang Ginoo, bisag ang Ginoo napuno sa iyang kaluoy. Pero dunay pero, ayaw kalimot, ibutang yun na sa imong alipantakan. Ang Ginoo maghuhukom. Maghuhukom siya, mga higala. Salmo 7:11. Ang Ginoo maghuhukom. Busa kay maghuhukom siya, bisag unsa pa na kagamay sa imong sala, paninglan gyud ka sa Ginoo. Paninglan gyud ka. Kay kitang tanan mo atubang gyud tang tanan sa paghukom gyud, mga higala. Kitang tanan mo atubang gyud ta sa hukmanan ni Kristo, mga higala. Mabasa na sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 8 ngadto sa 10. Mao na, mga higala, mao na samtang karong panahon na dili pa ulahi ang tanan. Mubalik ta sa Ginoo. Di pa ulahi ang tanan. Bisag unsa pa nimo ka makasala, bisag unsa pa kadako sa imong sala. Bisag ang imong sala pareha pa na sa gidak-on sa sakyanan. Bisag imong sala, bisag gikarga pa na sa 5 ka toneladang sakyanan tungod sa kabugat na sa imong sala, ayaw ka balaka, igsoon. Grabe ang kaluoy sa Dios. Makadawat ka pa sa iyang pasaylo tungod sa iyang kaluoy. Ang Ginoo manggiluluy-on kaayo, mga higala. Grabe kayo ang iyang kaluoy. Liman ka ang iyang kaluoy sama sa laod sa dagat. Matod pa dinhi sa basahon sa Divine Mercy. Ang kaluoy sa Ginoo sama sa laod sa dagat. Liman ka ocean deep of mercy. Tanawa, unsa kadako ang kaluoy sa Ginoo sa tao? Bisag mugara pa kapag pagkasala, basta maghinulsol ka, makadawat jud ka sa iyang dakong kaluoy, mga higala. Di jud kay salikway sa Ginoo. Gusto jud sa Ginoo, mga higala, nga iya gyud kang luwason. Gusto jud sa Ginoo nga ikaw, mga higala, iya gyud kang pasudlon sa langit, igsuon. Mao na nga bisag unsa pa nimo ka makasasala, basta bisag unsa pa nimo ka makasasala, gusto gyud sa Ginoo, mga higala, nga ikaw, ako, iya gyud tang dad-on sa langit. Mao na, mga higala, tungod ra gyud sa iyang kaluoy. Tungod aning rason, tungod ra gyud sa iyang divine mercy. Dakong kaluoy sa Ginoo, mga higala, sama sa laod sa dagat. Mao na ayaw pagpakawa sa imong paglaom, bisag unsa pa nimo ka makasasala, bisag unsa pa nimo ka kriminal, kay hunona mga higala. Hunanaa sa panahon nga si Kristo gilansang sa krus. Dunay duha ka kriminal nga kauban niya, mga igsuon, didto sa krus. Kung sa nga nato, matod pa sa tradisyon, si Dimas o si Istas. Obserbari lang niyo, mga higala. Obserbari ninyo. Didto sa krus ni Kristo dunay usa ka dakong kriminal nga ilado kaayo sa ilang lugar. Mao si Dimas. Si Dimas, mga higala, dakong tulisan, kriminal, badlungon. Mao to'y nakauban ni Kristo dihang gilansang si Kristo sa cross. Mao to'y naa sa iyang kilid. Pero unsay inyong namatikdan, mga higala, mabasa na nato sa Lucas kapitulo 40, Lucas kapitulo 23. No, naa sa Lucas kapitulo 23, mga higala. Nga tungod Dihang si Kristo nagbitay sa cross, si Kristo naa man sa tunga. Niya ang isigkilit ni Kristo, mga higala, mga kriminal to. Grabe kito ka kriminal, grabe kayo ka makasasala. Pero tanawa, mga igsuon, unsa gyud ang kaluoy sa Ginoo. Siguro ko kato si Dimas, mga higala, no? Wala may natali dinhi, mga higala, nga katong tawhana manimbahon. Buutan. Kriminal, tulisan. Pero hibulong ka, mga higala, dihang naa na siya sa katapusan sa iyang kinabuhi. Bisag naa na siya sa yugto. Ha? Naa na siya sa yugto sa kamatayon, mga higala, kay gilansa man to si Dimas. Hibulong ka, mga higala, iya gihapong nakawat ang kaluwasan. Sa iyang kakriminal, sa iyang katulisan, iyang nakawat ang langit. Unsa may buot pasabot iyang nakawat ang langit? Naangko niya ang langit, mga igsoon. Naangko niya ang kaluwasan, mga higala. Sa usa lang ka, sa pila lang ka oras. Pero timan-i naa na to siya sa ngilit sa kamatayon, ha. Naa na to siya sa kamatayon kay gilansang na gud siya. Tupad ni Kristo, unsa may giingon niya ni Kristo? Timan-i niingon dayon si Dimas ngadto kang Kristo, "Ginoo, hinumdumi intawon ako kung maghari ka na." Kay wala gyud miingon si Dimas, "Ginoo, pasayloa ko, Ginoo. Tulisan ko, Ginoo. Kriminal ko, Ginoo." Wa na gyud maghinulsol ngatong higayuna, wa gyud miingon si Dimas ana. Kay nakaingon man gyud si Dimas nga kung ako maghinulsol ko, siguro gyud ko di na gyud ko pasayloon si Ginoo tungod na sa akong pagkatulisan, tungod na sa akong pagkakriminal. Grabe na kay ko ka magkasasala. Ang gibuhat lang yun ni Dimas, nangayawat na lang intawon siya. May na lang sa katapusan siyang kinabuhi, makaangkon siya. Makaangkon siya sa kinabuhing walay katapusan. Kay naa naman taon to siya sa ngilit taon sa kamatayon, kay gilansang naman taon to siya. Pero unsa iyang gihimo? Wala na siya moingon, "Ginoo, pasayloa ko, Ginoo. Nagbasol ko sa akong sala, Ginoo, sa akong pagkatulisan ug sa akong pagkakriminal." Wa na gyud miingon si Dimas niya na. Kay naa siguro to sa hunahunang Dimas nga di na gyud ko pasayloon sa Ginoo ni. Tungod sa akong pagkatulisan, tungod sa akong pagkabadlungon, di na gyud ko pasayloon sa Ginoo ni. Mangayawat na lang gyud ko. May na lang. Kung iya ko pasayloon, maayo. Kung dili, mas maayo sad. Unsay giingon ni Dimas? Nilingi si Dimas ngadto sa Ginoo. Unya gitutukan siya sa Ginoo sa iyang malulot nga mga mata. Mitutok si Kristo sa katong tulisan. Gatuo niya, mga higala, unsaon siya sa Ginoo. Ang Ginoo, mga higala, ang mata sa Ginoo grabe kayo ka malulot. Grabe kayo ka manggiluluyon. Ang kalag sa makasasala madanig gyud tungod sa iyang kalulot sa iyang mga mata. Milingi ang atong Ginoo ngadto sa tulisan ug miingon dayon si Dimas, "Ginoo, hinumdumi intawon ako kung maghari ka na sa imong paraiso." Unsay giingon ni Kristo? Niingon si Kristo, "Dili lang kay hinumduman ti ka, Dimas. Karon adlawa." Di man ka today. "Karon adlawa uban ka kanako sa paraiso." Nianang higayuna, mga higala, pila lang ka minutos, pila lang ka oras, mga higala, niingon si Dimas, "Ginoo, hinumdumi intawon ko, Ginoo, kung maghari ka na sa imong paraiso. Hinumdumi taon ko, Ginoo, kung maghari ka na ngadto sa langit." Unsay giingon ni Kristo? Milingi si Kristo ngadto sa tulisan uban ang kamaluluton nga mga mata, uban ang puno sa kaluoy. Tanawa, bisag unsa niya ka kriminal, bisag unsa niya katulisan, nakabaton siya og dakong kaluwasan, mga higala. Ingon ana ang kaluoy sa Ginoo. Nga bisan sa katapusan sa imong kinabuhi, bisan sa katapusan sa imong kinabuhi, bisan nagpinal na ka, mga higala, kung imong sangpiton ang Ginoo nga kinasingkasing, mga higala, makadawat kag dakong kaluoy sa Ginoo, mga higala. Sama sa gibuhat ni Dimas, mga higala. Pero wa magpasabot, mga higala, nga wala magpasabot, mga igsuon, nga ato lang pagsundon ang gibuhat ni Dimas. Ha? Magdinimas po ta, dili sa na mao. Ah, unya ra ko balik sa Ginoo, unya ra ko musimba kanang katapusan na gyud, kanang murag manapos na ka ba, murag bitog anha na ka magbag-o sa katapusan sa imong kinabuhi. Ayaw. Ayaw kay wa ba ka mahibaw nga ata kanang wa ba ka mahibaw nga mamatay kag pinakalit. No? Naa ra ba inana mamatay lag pinakalit? Ayaw pod. Kay lahi man to si Dimas, kay usa ra bay Dimas. Kato si Dimas, way problema tong Dimas, pero samtang buhi pa ta, ayaw pag langay-langay. Kay tingalig dili ka maabtan ba, makalitan kag kamatayon, dili ka hinulsol. Di ba? Mao na, mga higala. Ang mensahe sa atong Ginoo, mga higala, nga sa dili pa siya mobalik sa kalibutan. Kay kanang pagbalik niya sa kalibutan, mga higala, mao man ang iyang kanang katapusan sa kalibutan, kanang pagbalik sa Ginoo, tapuson man gyud niyang kalibutan. Sa unsang pamaagi? Pinagi nga sunugon kini ang kalibutan, mabasa kini sa Ikaduhang Pedro, no? Ikaduhang Pedro kapitulo 3, unsay mahitabo inigbalik sa atong Ginoo? Ingon ini atong mabasa, mga higala, atong patalinghugan ang balaang kasulatan. 2 Pedro 3:10. Nag-ingon dinhi. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlawa ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang musilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw. Apan ang tanan nga naa niini. Ug sanglit kitang tanan naglaglagon man niining paagiha. Unsa may angay ninyong buhaton? Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios samtang naghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit musilaob ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Klaro ana, mga higala. Inigbalik sa atong Ginoong Hesus Kristo, mga higala, mauna ni ang katapusan sa kalibutan. Nya unsay mahitabo? Matod pa dinhi, ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kawatan. Sa ato pa ang Ginoo, mga higala, inigbalik niya, mga higala, sama di sa kawatan. Pinakalit ba, wa na to mahibaw eh. Kita ba kag kawatan mangawat ni, kawaton niya ang bangko niya, mananghid pa? Di na gyud na mananghid, pinakalit gyud na. Nya unsay gingon nini? Nianang adlawa ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang mosilaob ug maugdaw ang yuta ug mahanaw sa tumang kainit. Mauna, mga higala, nga inigbalik sa Ginoo, mga higala, ang yuta, mga higala, sunugon. Dauban niya ang mga butang sa kalibutan, mga higala. Pero unsa may atong buhaton niini? Unsa may atong buhaton, mga higala, nga samtang nagpaabot ta sa adlaw sa paghukom? Matod pa ni Apostol Pedro, atong tiwas basa, samtang naghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang langit musilaob ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw sa tungod sa kainit, kinahanglan magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Sa to pabot pasabot, mga higala, nga samtang nagpaabot kita sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo, importante gyud, mga higala, nga magkinabuhi kita nga balaan. Atong ihalad ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Pero time sa brad. Bisag unsaon man natog simba, brad, bisag unsaon natog ampo, brad, makasala man gyapon ta, brad. Ha? Makasala man gyapon ta. Yes, sakto ka na. Makasala gyud ta. Kay lagi kay tao ra ta. Makasala man gyud ta bisag unsaon pa. Pero bisag makasala pa ta, importante mubangon ta. No, bisag makasala ta, nahagba ta, importante mubangon ta. Buot pasabot mubangon, di ka punta magpakawa sa paglaom. No? Di ka punta magpakasawa sa paglaom, bisag makasala ta, bisag mahugaw ta sa sala, sakto man na. Sa pagkangan nga huyang ta, tao ta. Pero ayaw lang pagpapakawa sa paglaom. Pagpabilin gihapon, mga higala, sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay matod pa sa Sirak kapitulo 2, anak, bisag makasala ka, ayaw lang gihapon pagbiya sa Ginoo. Di lang gihapon di ta mobiya sa Ginoo. Kay bisag makasasala ta, bisag unsaon na to pagbinuotan, makasala man gyud ta. Pero ay lang gyapon pagbiya sa Ginoo. Kay sa katapusan sa imong kinabuhi, gantihan ka sa Ginoo. Di man ka ana, gantihan ka sa Ginoo. Basta ay lang gyud pagbiya niya. Mao ra gyud na. Unang Samuel 12:20, bisag makasala ka, ayaw lang gihapon pagbiya sa Ginoo. Di lang gihapon ta mobiya sa Ginoo bisag makasala ta. Di ta ma-discourage ang uban ay sige magyapon ta kasa, sige tag simba, sige gyapon ta kasa. Di na lang ko mosimba oy kay mao man gihapon, makasala man gihapon ta. Ayaw. Dili na mao. Bisag makasala ta, at least nagpabilin gyapon ta sa mga kamot sa Ginoo. Ang Ginoo na lay mag-igo nato kung unsaon ta niya. Kay bisag unsa pa nato ka makasasala, mga higala, na may kaluoy sa Ginoo. Pero wa ko miingon nga mugara na sa ta pagpakasala, di na mao. Importante nga kutob sa atong mahimo, magkinabuhi tang balaan. Pero kung di gyud nato kaya, makasala gyud ta, aw sige. Musalig na lang ta sa kaluoy sa Ginoo. Kay kini mao gituyo gyud ni sa Ginoo. Mao bitaw gituyo gyud ni sa Ginoo, mga higala, nga ang Ginoo nagpakita ni Sister Faustina. Kana sa Divine Mercy ba, kanang 3 o'clock prayer. Si ang Ginoong Kristo nagpakita ni Sister Faustina Kowalska. Iya yung gisultihan nga ingna ang katawhan nga sa dili pa moabot ang adlaw sa paghukom, sa dili pa ko mobalik sa kalibutan, magpadala ko og dakong kaluoy sa kalibutan. Liman kana kagrabe ka manggiluluyon ang Ginoo, no, nga sa dili pa mobalik ang Ginoo sa kalibutan, magpadala siya og katapusang kaluoy. Kana nga kaluoy, mga higala, katapusan na gyud na. Mao na say last mercy sa Ginoo. Kanang Divine Mercy, mao na ang last nga mercy sa Ginoo. Kay ngano man, kay adlaw naman na hapit na naman ang katapusan sa kalibutan ana. Liman ka, hatagan pa gyud tag chance sa Ginoo nga sa dili pa mobalik ang Ginoo sa kalibutan, magpadala siya og dakong kaluoy. Iyang isabuwag ang dakong kaluoy tibuok kalibutan. Unya matod pa sa saysay ni Sister Faustina, og ni anang mga adlawa, daghang mga tao nga mudangop sa dakong kaluoy sa Ginoo ug daghang mga kalag sa mga makasasala nga maluwas ni anang mga adlaw. Tanawa ra. Grabe kayo ang kaluoy sa Ginoo kay liman ka, sa adlaw sa paghukom, sa katapusan sa hapit na mobalik ang Ginoo sa kalibutan, magpadala pa gyud siya og katapusan na gyud nga kaluoy sa Ginoo. Di man ka naghatagan pa gyud tag chance sa Ginoo inig sa di pa mobalik ang Ginoo sa kalibutan, magpadala gyud siya og last katapusan nga mercy, katapusan nga kaluoy. Iya ning isabuwag ngadto sa tibuok kalibutan, iya ning isabuwag sa tanang katawhan og daghang mga makasasala nga mudangop niini, sa ato pa mudangop sa iyang justong kaluoy, og ang tanang mga makasasala, daghang mga makasasala nga maluwas, mga higala, iyang madala ngadto sa langit. Tanawa ra, naa ni sa Divine Mercy. Mao na istorya ni Kristo ngadto ni Sister Faustina. Atong basahon na. Dara. Gingon dinhi. Ang akong malumong kaluoy pagaablihan ko niining adlawa. Akong ibubo ang tibuok nga kalawran sa grasya ni adtong mga kalag nga muduol sa tuburan sa akong kaluoy. Liman ka na ana. Mabasa ni diri sa diary ad diri sa basahon ni Sister Faustina sa pahina 11. Matod pa sa Ginoo, matod pa sa atong Ginoo ngadto ni Sister Faustina, ang akong malumong kaluoy pagaablihan ko niining adlawa. Akong ibubo ang tibuok nga kalawran sa grasya ni adtong mga kalag nga muduol sa tuburan sa akong kaluoy. Kanindot ana, mga higala, nga matod pa sa atong Ginoo nga ang iyang malumong kaluoy iyang pagaablihan ni adtong mga adlawa, ni adtong mga panahona sa dili pa mobalik ang Ginoo, iyang ablihan ang iyang kaluoy. Akong ibubo ang tibuok nga kalawran sa grasya. Liman kana. Unsa di ang iyang grasya? Sama sa laod, liman ka, tibuok nga kalawran sa grasya. Sa ato pa, mga higala, malumos ka sa grasya sa Ginoo, mga higala. Kay ang iyang grasya, mga higala, sama sa laod. Ang iyang kaluoy sama sa laod. Liman ka, matod pas Ginoo, ang tibuok nga kalawran sa grasya ni adtong mga kalag nga muduol sa tuburan sa akong kaluoy. Mao na nga kitang mga makasasala, di ta magpakawa sa paglaom. Adunay laod sa grasya, dunay laod sa kaluoy sa Ginoo. Diha ta mudangop. Basta mudangop ka sa kaluoy sa Ginoo, mga higala, lisod kayo nga malaglag ka sa impyerno. Lisod kayo malaglag ka sa impyerno. Siguro gyud kung mahilangit ka, mga higala. Mahilangit gyud ka, mga higala. Kay ang mga makasasala, mga higala, Matod pa sa Ginoo, iyang ablihan nian niining adlawa ang ibubo ko ang kalag nga moduol sa tuburan sa akong kaluoy. Klaro kay na, mga higala. Mao na, mga igsuon, tungod sa kaluoy sa Ginoo. Nya duna pa niya pay saad sa atong Ginoo, mga higala, diri. Ningon ang atong Ginoo, "Ako nagsaad nga ang kalag nga mutahod niining maong hulagway." Liman kana kumo tahod ta, mo venerate ta sa hulagway, mo hulag kani mo venerate ta, mga higala, sa hulagway kini mo venerate ta sa hulagway. Matod pa dinhi, "Ako nagasaad nga ang kalag nga mutahod niining maong hulagway nga nia dinhi sa kalibutan, ilabi na sa oras sa iyang kamatayon, ako sa akong kaugalingon manalipod sa akong kaugalingon nga himaya. Ako nagtanyag sa katawhan og usa ka panudlanan diin diha ni ana makuha nila ang grasya sa tuburan sa kaluoy." Di man kana klaro ana, mga higala, nga matod pa dinhi, mga igsuon, nga siya nagasaad nga ang kalag kung kinsa tong tawhana nga mutahod sa iyang hulagway, imahin kani, mutahod ta sa iyang imahin, sa iyang Diyos nung kaluoy, mutahod ta ani, mga higala, matod pa sa atong Ginoo, makadawat ha. Matod pa dinhi, ilabi na sa oras sa kamatayon ha, "Ako nagasaad nga ang kalag nga mutahod niining maong hulagway nga nia dinhi sa kalibutan, ilabi na sa oras kamatayon, ako sa akong kaugalingon manalipod sa akong kaugalingon himaya." Panalipdan ta sa Ginoo kinsa tong mutahod sa iyang hulagway, kanang hulagway sa Divine Mercy, mga higala. Kini makadawat ta og dakong panalipod sa Ginoo ug makadawat ta og dakong kaluoy sa Ginoo, mga higala. Mao na ang private revelation ni Jesus Christ ngadto sa iyang alagad nga si Sister Faustina, mga higala. Mao na nga kitang mga Katoliko motuo gyud ta niini kay dili man ta Bible alone, dili man ta sama sa mga laing reliyon nga what the Bible says ra. Kung wa sa Biblia, di po na nila tuhuan. Oh, pero kita mga Katoliko, di man ta what the Bible says. Bisag wala pa na sa Biblia, basta tinuod, basta gipadayag ka na sa simbahan, ato gyud ang dawaton. Kay ang simbahan di gyud na masipyat. Oh, kay naa man na sa Unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia, ang balay mao ang iglesia sa Dios nga buhi, haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Unang Timoteo 3:15. Unsa day, mga higala, ang balay? Ang balay mao ang iglesia sa buhi nga Dios, haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Unsa day ning iglesia? Ang iglesia, mga higala, patukuranan sa kamatuoran. Ang simbahan, patukuranan sa kamatuoran. Posible masayop? Patukuranan, haligi ug patukuranan sa kamatuoran ang iglesia. Ang iglesia, mga higala, maong haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Anya, masayop na? Mao na kung unsay gipadayag sa simbahan, ato nang tuhuan bisag wa pa na sa Biblia, basta gipadayag ka na sa simbahan, tuhuan ta na. Kay ang iglesia haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Imposible kayo masayop ang simbahan kay haligi ug patukuranan sa kamatuoran na. Wala maingon si Apostol Pablo nga ang Bible mao ang haligi og patukuranan sa kamatuoran. Wa gyud maingon si Apostol Pablo. Unsa may haligi og patukuranan sa kamatuoran? Matod pa ni Pablo, ang iglesia. Klaro ana, ang simbahan. Wa siya mingon nga ang haligi ang Bible. Ang patukuranan ang Bible, wala gyud. Ang iglesia gyud, mga higala. Unsa nang iglesia? Simbahan. Mao na kung unsay gipadayag sa simbahan, tuhuan ta na. Bisag wa pa na sa Biblia, tuhuan ta na basta gipadayag na sa simbahan. Kay ang simbahan di gyud na masayop. Mao na kay gipadayag man ni sa simbahan nga dapat gidawat man ni sa simbahan ang private revelation ngadto ni Sister Faustina. Dapat tuhuan ta na. Sakto gyud na, mga higala. Mao na nga ang Ginoo nihatag og mensahe ngadto ni Sister Faustina nga kinsa kadtong mutahod, mo venerate nining hulagway sa Divine Mercy, sa oras sa iyang kamatayon makadawat siya og dakong. panalipod gikan sa Ginoo, makadawat siya dakong kaluoy gikan sa Ginoo, mga higala. Inana, mga igsoon, inana. Grabe kay kaluoy sa Ginoo. Grabe kay kaluoy sa Ginoo. Nya unsa pa, mga higala? Ha? Mo ni, mga igsuon. Grabe kay kaluoy sa Ginoo. Nya naa pa diri. Naa diri, mga igsuon, ang saad sa atong Ginoo, mga higala. Oh? Naa diri oh. Pagpangandam alang sa pagbalik sa Ginoo. Mao ni ang istorya ni Kristo. Ngadto ni Sister Faustina sa pahina 21, nag-ingon dinhi, sa dili pang adlaw sa paghukom, sa ato pa, sa dili pang adlaw sa paghukom, sa dili pa mobalik ang Ginoo diri sa kalibutan, sa dili pa ang second coming of Christ, sa dili pa ang iyang ikalawang pagparito ng ating Panginoong Dios, sa dili pa muanhi si Kristo sa ikaduhang niyang pagbalik, matod pa niya, sa dili pang adlaw sa paghukom, ako magpadala sa adlaw sa kaluoy. Mao na, mga higala, nga sa dili pang adlaw sa paghukom, sa dili pa mobalik si Kristo diri sa kalibutan, mga higala, magpadala siya og unsa man, magpadala sa adlaw sa kaluoy, magpadala siya kaluoy, divine mercy. Kanang kaluoy, mga higala, nga ipadala sa atong Ginoong Hesus Kristo sa dili pa siya mobalik sa kalibutan. Sa di pa mobalik siya sa kalibutan, magpadala siya og dakong kaluoy, mga higala, timan ina. Mao na ang last nga mercy sa Ginoo. Mao na ang katapusang kaluoy nga ipadayag sa Ginoo, mga higala, sa katawhan. Pero kung nanang higayuna, bisag ang Ginoo nagpadala nagkaluoy, kung kinsa tong mga tao nga maabtan sa pagbalik sa Ginoo, kay namay magpabiling buhi sa pagbalik sa Ginoo. Kay mao na ang sa katapusan sa adlaw sa paghukom, mga higala, nagbalik sa Ginoo, naa pa may buhi gyud maabtan niya. Naa man na sa Unang Tesalonica 4:16, 17. Nga niadtong adlaw sa pagbalik ni Kristo, adunay maabtan nga buhi. Niadtong adlaw aduna pay buhi nga maabtan sa atong Ginoo. Sa ato pa sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus Kristo, aduna pay maabtang buhi. Muna kung kadtong buhi natong adlaw, sa dili pa moabot ang adlaw sa paghukom, ang Ginoo magpadala og adlaw sa kaluoy. Mao nang katapusang kaluoy diyo sa Ginoo. Mao na gyud na. Mao na gyud na ang last nga mercy sa Ginoo. Unya kung kinsa tong tawo nga mutig-ag jud kasing-kasing nga bisag naa na, bisag gipadala na sa Ginoo ang last nga kaluoy sa Ginoo niya, di pa gyud mo dangop, magpatig-ag jud kasing-kasing na, di na gyud ka maluwas. Ngano man, wa na gyud kaluoy nga imo pang maangkon, mga higala, kay ngano man, kay mao na man gyud na ang last nga kaluoy sa Ginoo nga iyang ipadala sa dili pang adlaw sa paghukom. Unya mo ipadala na gani na sa Ginoo, kung dili pa gani gyud ka mudangop ana, magpagahi kay kasi imong kasing-kasing, dili na gyud ka maluwas, mga higala, kay ngano man, kay ang last nga kaluoy sa Ginoo nga gipadala niya, wala magyud ka mudangop ana, nagpagahi pag gyud ka sa kasing-kasing, dili na gyud ka makadawat pa sa kaluoy sa Ginoo, kay ngano man, kay mao naman na ang last nga kaluoy sa Ginoo nga iyang gipadala dinhi na sa kalibutan. Muna samtang, mga higala, wala pang adlaw sa paghukom, makadawat pa ta og daghang kaluoy sa Ginoo karong mga orasa. Makabuhat kag sa mukumpisal ka, makasiguro gihapon ka sa pasaylo. Mapasaylo gihapon ka sa imong sala. Kay karong mga panahon na, makadawat paghihapon ka og mga daghang kaluoy sa Ginoo. Kay tungod kay ang Ginoo manggiluluy-on kayo. Bisag unsa pa nimo ka makasasala, bisag unsa pa nimo kadako, bisag unsa pa nimo ka kriminal, bisag unsa pa nimo ka katulisan, makadawat pa ka og daghang kaluoy sa Ginoo. Pero inighapit ng adlaw sa paghukom, sa dili pang adlaw sa paghukom, ang Ginoo magpadala siya og katapusang kaluoy niya. Mao na gyud na ang last nga kaluoy nga ihatag sa Dios nganha na sa tao. Pero kung dili gani ka modangop ana nya, gahi gapon gani kag kasing-kasing, gahi gapon gani kag o na din ana gyud ka makadawat na sa iyang kaluoy. Kay mao na mo na ang last nga kaluoy nga gihatag sa Ginoo. Mao naman gyud na ang chance nga gihatag sa Ginoo nga kaluoy. Pero gahi gani kag o, di gani ka mudangop anang kaluoy sa Ginoo, di na gyud ka malangit, mga igsoon. Mao na, mga higala, mao na ang gisulti sa Ginoo ngadto ni Sister Faustina. Sa dili pang adlaw sa paghukom, ako magpadala sa adlaw sa kaluoy, mga higala. Mao na, mga higala. Mao na ang mensahe sa atong Ginoong Hesus Kristo nga iyang gisulti ngadto ni Sister Faustina. Mao na, mga igsuon, nga samtang wala pang adlaw sa paghukom, ayaw og gara sa pagpakasala. Magsalig lang ka to ay Ginoo bitaw magiluluyon. La, lig-on bitaw kog lawas, ayaw sad pagsalig. Bisag makadawat ta sa kaluoy sa Ginoo, bisag ang Ginoo puno sa kaluoy, puno sa grasya, ayaw pud pagsalig. Ayaw pud paggara. Ayaw pud abusahi ang kaluoy sa Ginoo. Kay sige lang kag kasa, sige lang sa kag pagpakasa, mutuyo kas pagpakasa. Unya moabot niya ang pinakalit nga kamatayon nimo, di ka kahinulsol, impierno nang agi nimo. Ha? Impierno ka. Kay naa ra ba nas panudlo sa simbahan nga one mortal sin, bisag usa ka mortal nga sala, unya maabtan kas kamatayon nga di na nimo mahinulsulan, kalit kang mamatay, unya naa kay salang mortal sin, igo na nimo, makayudyud nimo paingon sa impierno. Di man kana one mortal sin, one mortal sin enough na nimo nga muyudyud na nimo ngadto sa impierno. Imagine nimo. Mao na ayaw abusahi ang kaluoy sa Ginoo. Ayaw abusari ang grasya sa Ginoo, mga higala. Ay, ang Ginoo bitaw manggiluluyon. Aw, ato sa ning buhaton mi. Magpakasa sa tabi kay grabe bitaw ang kaluoy sa Ginoo. Ayaw pod. Ayaw pod anaa. Ayaw pod abusari ang kaluoy sa Ginoo. Ayaw pod. Kay ana pitay kumpisal. Makakumpisal ta, makadawa na sa tagkaluoy sa Ginoo. Ayaw. Kay di niya kagakumpisal niya. Matagag niya kasi yung hagdanan, ligid-ligid ka, buak imong o. Gawas imong utok, di ka kakumpisal. Patay kag pinakalit. Nya matuog ka, urumon barong ka, di na kakabangon. Nya atakihon barong kag pinakalit, awan na ka, di ka kakumpisal. Nya na kay salang mortal, nya na namatay kag pinakalit, diretso ka impyerno. Mao na nga ayaw abusahi pud ang kaluoy sa Ginoo. Samtang lig-on pa kaglawas, naa pa kay chance. Balik na sa kaluoy sa Ginoo, mga higala. Kay bisag unsa pa nimo ka makasasala, makadawat gyapon kag dakong kaluoy sa Ginoo, mga higala. Mao na, mga igsuon, mao kana atong gi tema nga gisgutan karong adlaw. Hinaot nga duna kamoy mapupo, mga igsuon. Muna nga di ta kumpiyansa, mga igsuon, sa atong kinabuhi nga bisag lig-on pa taglawas, bisag batan-on pa ta, ayaw kumpiyansa sa atong kinabuhi, no? Kay dili na ba kita mo'y tag-iya sa atong kinabuhi? Nya bawian niya ta sa Ginoo niya pinakalit sa atong kinabuhi. Basta ang Ginoo na ba'y maningil nato, di na ba gyud ta kabalibad? Mao na paninglan tas Ginoo. Patyon tas Ginoo karong orasa dayon. Andam na ka? Andam na ba ka? Kay grabe kayo, mga higala. Lisod kayo, mga igsuon. Lisod kayo sudlon ang langit, mga higala, timan ina. Ang langit lisod jud kay sudlon. Kay di ka musud, di pa ka kasud og langit, kinahanglan mo agi jud kag hukom. Di pa ka kasud og langit, kinahanglan mo atubangon jud nimo sa Kristo. Mo atubang jud ka sa hukmanan sa atong Ginoo. Muna paninglan jud ka sa Ginoo, mga higala, sa di pa ka pasudlon og langit. Mo na, mga igsuon, lisod kayo sudlon ang langit. Kay kinahanglan mo sud kag langit, kinahanglan santos jud ka, balaang jud ka, wa jud kay sala. Mo na, mga higala, nga mosalig na lang jud ta sa kaluoy sa Ginoo. Kay ngano man kay kita ra ba sa kalibutan, pulos ra ba ni binuang atong gihimo. Wala ba gyud tay tarong? Pulos ra ba gyud ta makasala, pulos ra ba gyud ta hanggaw? Muna, mga igsuon, nga mosalig lang jud ta sa kaluoy sa Ginoo. Kitang tanan pulos jud ta sipyat. Mo na, mga higala, nga ang buhaton gyud nato ani, mga higala, nga samtang buhi pa ta, kutob sa atong mahimo magbinuotan gyud ta sa di pa mobalik ang adlaw sa paghukom. Sa di pa mobalik ang atong Ginoo, kutob sa atong mahimo magbinuotan ta. Kay lisod kayo sudlon ang langit, mga higala. Kinahanglan sa di pa ka mosud og langit, atubang usa ka sa hukmanan sa atong Ginoo. Tagsa-tagsa kanato, ako, ikaw, kitang tanan mo atubang sa paghukom sa Ginoo. Bisag unsa pa na kagamay sa sala. Bisag unsa pa kagamay sa imong sala, mga higala, paninglan jud ka sa Ginoo. Mao na, mga higala, paninglan jud ka sa Ginoo bisag unsa pa kagamay sa imong sala. Ayaw kumpiyansa, higala, bisag gamay pa ng salaa, paninglan jud ka sa Ginoo. Tinuod ang Ginoo gugma. Tinuod ang Ginoo puno sa gugma ug kaluoy. Tinuod na. Grabe kay ka mahigugmaon si Lord. Grabe kayo ang love sa atong Ginoo. Dako kay gugma sa Ginoo, oy. Imagine nimo ang iyang anak, iyang bugtong anak, pinalangga niyang anak, iya pa ganing gipadala sa kalibutan aron ka maluwas. Iya nang anak ka, pinangga na niyang anak, iya man gani gipadala diri sa kalibutan. Ngano iya pa man gyud gipadala? Kay gusto sa Ginoo nga ang tao maluwas. Pero naa gyud mga tao gahi gyud kasing-kasing. Pero timan-i, mga higala, timan-i, lisod kayo sudlon ang langit. Lisod kayo. Mao na, mga higala, bisag tinuod ang Ginoo na puno sa gugma ug kaluoy, pero ayaw kumpiyansa. Ang Ginoo ra ba maghuhukom ra ba sad? Moingon kay ka maghuhukom ang Ginoo, mo silot ra ba gyud? Bisag unsa pa na kagamay sa sala, bisag napangawat pa kag dagom, bisag nangawat pa kag prutas, paninglan jud ka ni Lord. Bisag gamay na lang nga sala. Tinuod ang Ginoo puno sa gugma. Tinuod ang Ginoo puno sa love. Puno sa kaluoy, tinuod na ang Ginoo manggiluluyon sa tanan, way problema na ang Ginoo mapasayloon. Pero ayaw kalimot, ibutang jud na sa inyong pangutok. Ang Ginoo maghuhukom. Ang Ginoo mo silot ra ba gyud sa tao? Kay ngano man, bisag unsa pa na kagamay sa imong sala, paninglan gyud ka sa Ginoo na. Bisag gamay kudlit sa balaod, di gyud ka sayloan sa Ginoo na. Paninglan gyud ka sa Ginoo, mga higala. Mao na, mga igsuon, dunay usa ka istorya matod pa ni Saint Vicente Ferrer. Usa ni siya ka santos, si Saint Vicente Ferrer. Matod pa ni Saint Vicente Ferrer, sa 60K sila. 60 sila, 60K? Unsa nang 60K? 60,000. Ha? 60,000 sila namatay anang adlaw, matod pa ni Saint Vicente Ferrer. Imagine nimo, 60,000 namatay sila anang adlaw, gadungan sila kamatay. Matod pa ni San Vicente Ferrer, duha ra gyud nakasud og langit. Ang tulo na purgatorio. Liman ka? 60,000 nagdungan og kamatay. 60,000, mga higala, kanang adlaw ha, 60,000, 60K namatay, dungan sila kamatay ni Saint Vicente Ferrer, pero hibulong kaduha rin na sud og langit, ang tulo na purgatorio pa. Daghan kay mga santos, mga higala, nga nagsulti gyud nga di man ka nga matod pa ni San Vicente Ferrer, 60,000 sila nagdungan og kamatay anang adlaw, pero duha ra gyud nilusot sa langit, duha ra gyud nakasud sa langit. Halos atong uban impierno tanan. Ang tulo nasangit pa, na purgatorio, arang-arang na lang to. Kung ato tong kwintahon, murag lima ra gyud ang nalangit kay naa pa may na purgatorio, pero more or less ato tanan impierno. Tanawa ra, perting daghanang na impierno. Unya matod pa ni Birhen sa Fatima, si Mama Mary, nagpakita sa tulo ka bata. Matod pa ni Our Lady of Fatima, pirting daghanang makasasala, mga higala, nga natagak sa impierno. Pirting daghanang makasasala, murag dahon nga nangatagak, nga nangalaya. Matod pa sa bata nga, "Our Lady, unsa man ning nangatagak, mura man ning dahon?" Niingon si Mama Mary, "Kining mga nakita nimong nangatagak nga murag dahon, mao kana ang mga kalag sa mga makasasala nga natambog sa impierno." Sa ato pa, mga higala, grabe kayo, mga higala, murag uwan. Murag uwan, mga igsuon, daghan kayong nangatagak. Daghan kayong mga kalag nga nangatagak sa impierno, mga higala. Ingon ana, mga igsuon, pirti ra gyung sa kadaghang nangamatay, pirti ra gyung gamaya makasud og langit, mga igsuon. Muna nga kutob sa atong mahimo, musalig na lang jud ta sa dakong kaluoy sa Ginoo. Kay tingalig maluwas pa ta, mga higala, nga musalig ta sa dakong kaluoy sa Ginoo. Ya kanang mga laing relihiyon nga wala masakop sa atong simbahan, ato na silang iampo. Tingalig umulo na, dapata na sa kaluoy sa Ginoo. Maluwas pa day na sila. Muna atong iampo ang atong mga kaigsuonan nato nga mga dili Katoliko nga wala masakop sa Santa Iglesia Katolika. Ato silang iampo nga hinaot dapatan unta sila sa dakong kaluoy sa Ginoo. Maluwas unta sila sa adlaw sa paghuhukom, inigbalik sa atong Ginoo. Okay, mga igsoon, niya wala man gyud tay oras, mga higala. Unya hinaot nga namoy nakatunan nini akong programa. Unya ato lang ning basahon ang naglantaw nato, Emmanuel Seth Jacob. Salamat, Brad Jacob, sa imong pagtan-aw. Maayong hapon. G Lastra, maayong hapon. Vicente Andros Abriana, salamat, Brad, sa imong pagtan-aw, Brad. DC Kugtas, salamat sa imong pagtan-aw, Brad. Danny Kugtas ug labi na ni Brad Ninyo Arsenal. Maayong hapon, bro, di ba turo ninyo sa Katoliko ang prayer na kapag lumapit ka kay Maria, ilalapit ka ni Maria kay Kristo na kanyang anak, at ilalapit ka ni Kristo sa kanyang ama? Saan sa langit? Sama ni. Ngayon, saan ito mababasa na turo sa sinalita ni Kristo? Dahil sabihin nyo, di ba sa Diyos kayo sinusunod, pakilatag ang talata, sinalita ni Kristo na litra por litra. Ninyo Arsenyal, una, ayaw ko pangutan ag litra por litra. Nga asa mabasa nga kung mudangop mo ni Maria, dadon mo ni Kristo. Ayaw ko pangutan ag litra por litra kay dili prinsipyo sa Katoliko nga basahon jud litra por litra. No? Na ako'y mabasa sa Biblia na isip basihan pero atong sabton. Dunay mabasa pero atong sabton. Ayaw pangitag litra por litra nga sa babasa, Brad, kung nga muduol tang Maria unya ang muduol ni Maria dadon po ni Kristo. Ayaw pangitag litra por litra kay kaming mga Katoliko dili prinsipyo namo ang litra por litra. Tungod kay dili litra por litra mabasa sa Biblia, dili nato sayop na, sayop dili man amo ang argumento. Naatay teksto basahon pero atong sabton. Kay ang prinsipyo man gud sa Biblia, Mateo 24:13, 14, bumasa ka at sumabot. Meaning, mubasa ta unya atong sabton. Ha? Naa man na sa Juan Kapitulo 2, versikulo 1, Jis. Mao man ay atong example nga si Maria, mga higala, nakatabang kaayo, mga higala, dito sa kasal sa Kana. Dito sa kasal sa Kana, mga higala, nahutdan silag bino ang mga kinasal. Unya si Maria, mga higala, igo ra giimbitar ditong higayona. Pero unsa may gibuhat ni Maria? Si Maria gyud mo'y nangunay pagduol sa iyang anak. Iyang gisultihan ang iyang anak, "Anak, pag milagro na kay wala na in town sila bino, nahutdan sila bino." Si Kristo, mga higala, atong higayona dili pa unta siya magmilagro anang higayona kay ngano man kay wala pa moabot ang iyang panahon. Mao bitaw niingon si Kristo sa iyang inahan, "Babay, unsa may labot nimo og nako ni ana? Giigo ra man tang giimbitar. Wala pa man moabot ang akong panahon nga magmilagro ko." Pero kung imo nang sabton, mga igsuon, bisag wala pa moabot ang iyang panahon sa pagmilagro, tungod kay si Maria mo nihangyo, wa kabalibad si Kristo. Wa kabalibad. Sa atong unahuna murag balibad kay niingon man si Kristo, "Wala pa moabot akong panahon. Unsa may labot nato ni ana, babay, nga igo ra man ta giimbitar?" Pero hibong ka, mga igsuon, mura na siya balibad, pero di din na balibad. Sugot di na. Gisulti lang ni Kristo nga wala pa man moabot ang atong panahon ana, ay wala pa man moabot akong panahon nga magbilagro ko. Pero kay si Maria man mo inihangyo sa iyang anak, inahan man mo inihangyo, wa kabalibad si Kristo. Kay naa na din na sa Biblia, mga higala, naa din na sa Unang Hari Kapitulo 2 bersikulo 20 nga kung ang inahan gani mo'y muhangyo sa iyang anak, kung ang inahan gani muhangyo ngadto sa iyang anak, di gyud kabalibad ang iyang anak. Liman ka anak? Basta ginikana na gani mo'y muhangyo, ang ginikana na gani mo'y muhangyo diha sa iyang anak, di gyud kabalibad ang inahan, ay di gyud kabalibad ang anak. Mao na kay si Kristo buutan man kaayo nga anak, buutan man kaayo nga anak. Si Maria mo'y nihangyo, "Anak, pag milagro na, wala na sila'y bino." Ngadtong tungura, mga higala, ang 6 ka tadyaw. Gisudlag tubig, gipanalanginan ni Kristo og nahimong lamian nga bino. Pangutana, nakatabang ba si Maria to o wala? Nakatabang kayo. Kay kung wa pa si Maria, mga higala, tagbaw to. Tagbaw ang mga kinasal. Kay wa na man gyud bino, pirting daghanang bisita, nya wala na gyud bino, nahotdan jud sila bino. Tungod kay naa si Mama Mary, mga higala, si Mama Mary miduol ngadto ni Kristo. Mao'y nihangyo si Maria mo'y nihangyo ngadto ni Kristo, "Anak, pag milagro na taon." Kay wala na taon sila bino. Mauwaw niya ang mga kinasal kay wala na hutdan sila bino. Unya, unsay nahitabo? Tungod kay si Maria mo nihangyo, tungod kay inahan ang mihangyo, mga higala, si Kristo wa gyud kabalibad. Kay ang kasing-kasing ni Kristo, mga higala, kumuton basta inahan na ang muhangyo, mga higala. Ang kaluoy ni Kristo sa iyang ginikanan, di gyud siya kabalibad. Mo na wa gyud mo balibad si Kristo sa hangyo sa iyang inahan. Mo na nga kaming mga Katoliko, mudangop mi ngadto ni Mama Mary. Musangpit mi ni Maria. Mangayo mig panabang ni Maria ug si Maria muduol ngadto sa iyang anak. Mo na kung unsay hangyo namo, mga higala, amo og yung sangpiton si Maria, "Mama Mary, iampo mo kami, iampo mi. Mama Mary, iampo mi ngadto sa imong anak." Kay ngano man, nganong nangayo man mig tabang ni Maria? Kay kung si Maria mo'y muhangyo ngadto sa iyang anak, di gyud kabalibad ang iyang anak. Kay kung kami mo diretso mi pangayo sa Ginoo, wa man mi siguro kung dunggon ba mi sa Ginoo. Kay naa man sa Biblia, kung ang usa ka daw kung usa ka taot dautan makasasala, muhangyo sa Ginoo, di man jud dunggon. Mo na mangayo mig tabang ngadto ni Mama Mary. Mangayo mig tabang ni Mama Mary nga, "Mama Mary, iampo mi ngadto sa imong anak bi." O mo na si Mama Mary pod muhunghong pod ngadto sa iyang anak nga, "Anak, na may nangayo nakog tabang." Unya kay inahan lagi, di gyud kabalibad si Kristo. Mao na, mga higala. Mao na ang tubag nako sa pangutana ni Ninyo Arsenyal nga matud pa niya nga asa kuno mabasa litra por litra nga kung mudangop mo ni Maria, dadon mo ni Maria ngadto sa iyang anak. Ay, gusto man niyag litra por litra, ayo pangitag litra por litra. Kay ang prinsipyo sa Biblia, mga higala, dili kay litra por litra mao'y atong tukuan. No, kana man kung mga laing reliyon hilig og litra por litra ba. Unya kung ato ra bang subalikon og pangutana niya litra por litra pod, sila po'y magkalisod. Mo na nga ayaw mi pasudlaan ang inyong argumento nga litra por litra gyud. Ayaw. Kay tungod kay litra por litra, unya kung di mabasa litra por litra, dili na nila nato tuhuan. Ayaw. Duna ko'y basahon nga teksto pero atong sabton. Mao na akong tubag sa imong pangutana, Brad Juan Dos Ono Jis, nganong mudangop mi ngadto ni Maria? Kay si Maria basta mooy muhangyo ngadto sa iyang anak, dili gyud kabalibad ang iyang anak. Okay? Oh. Elias Mahilom, salamat sa imong pagtan-aw. Jos Francis Akaak, salamat sa imong pagtan-aw, Brad. Og labi na gayod ni Lynn Prindikwi Manggubat, mayong hapon, bro. Salamat, sister, sa imong pagtan-aw. Rian Fuentes, matod pa ni Rian Fuentes. Ha? O asa naman ang debate man kahata Tagalog, gauna-una man kag live. O wa man ta mohatag og oras. Wala ba ta magsabot og oras, Brad Rian? Kung unsa tang oras sa magdebate, niingon ta nga niana lang ta nga magdebate ta pero wa ta mohatag og oras. O tingali gabi, okay ka gabi eh? Pwede na ta. Pa-schedule lang. Pa-schedule lang asa ta. Lison Andrian Sayri, salamat sa imong pagtan-aw. Lynn Preding Manggubat, amin. Okay. Salamat Rituya, salamat sa inyong pagtan-aw. Richard Tabuada Bartolome, salamat sa inyong pagtan-aw, Brad. Niya, salamat Richard Kahulis Madria, salamat. Hala gayama-yama, o matod pa ni Rituya. Okay, salamat kayo sa inyong paglantaw kanako, mga higala. Unya inaot nga inyo pa kong sundan ining akong mga programa. Kaya duna pa tay daghang tukion ug tubagon nga mga atake gikan sa mga laing relihiyon batok sa atong pagtuong Katoliko. Okay, mga igsoon nga hinaot i-share ni ninyo akong live na namo GC, i-share ninyo aron daghan pong makapamati sa atong live. Daghang salamat, mga igsoon. Nya tagbo tapuhon ning atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. God bless, ang Dios manalangin kanatong tanan.